Good morning guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, magpa-ringing tayo ngayon sa ating mga kalapati. Yan. Labas na guys. Labas, labas! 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 Labas na labas! Nga, tumumabaw. Okay, gawas. Mga kong young bird. Marundar na sila tatawad. Gus! Pagkawasan to sila tanan. Anyata na ipakanon nagbalik. So Gus. Okay. Kanan nila oh. La. Yang runda na. Sugda na. Sugdi na yung remus. Para mga old bird to. Mga young bird. Ang sarili yung pabili, hindi kayo na murunda. Tara, nagkuba na sila. Hindi lang maklaro dali guys. Nagkakahanan nila guys oh. No? Nagkakahanan kayo sila. Ato na sila lawgan nagbalik guys. Ato sa lagi pa arranging atong mga warriors. Okay, hapit na ang SDR puhon. Duha ang may inahanog anak. Lagyan nila. Tipon to. Papoy! Yo! Shout out Papoy! Nawa na. Adara. Tayo kayo nabtan sila. Uyok. Balik round sila. Ato si Radaan kay parlargo na sila. Matik na sila guys. Masa sila to. Lupad nito. Nya kan matik man sila do dre. Ablihan na itong trapdoor. Kani po itong ablihan. Para soda sila largo. Kaya isa tala ng balikon sila ron. Nagpatuka. Sige. Guys, nanood na sila. Pasod. Panood.
So guys, nanood na sila. Tuka na. Yeah. Dali lang sila pasudlon. Naanad naman. Nato ang usa dre. Ang ka Black Widow. Mun wala mo kanisod. Ari dre sud. Ayo dre sud di na imuha dia. Di na imuha para kasud. Na kaya res mga old bird ni nato dre. Okay. Mga ito sila. Panghagal eh. Nasa guys. No? Anak niya dito ka Christian. Karin chikard. Gikan sa danaw tong imahanan eh. Ito gitugpo. Gapo yo. Tapos na tayo magpa-ranging guys. Yan. Okay kayo. Magtablandaan sa akong chikard. May akong amahan sa akong SDR. Hangkal nila. Ngita na sila tubig. Kanya lang matubigan ka dito. So, then guys, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!